The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa atong kaugalingon. If you are a believer, use 1 John 1:9. If you are an unbeliever, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Nakana sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Niining adlaw, aduna kita'y pinalahi nga hilisgutan. O kini may kalabutan gihapon kini sa atong baruganan ingon nga mga Kristohanon. Ang uluhan nini atong paghisgutan nining adlaw mao kini. Unsa may mahitabo kanato human kita mubiya nining kalibutan. What's going to happen after we leave this world? Now, una sa tanan, sa dili pa kita magsugod, have an open mind, bukas nga panghuna-huna. Aron ikaw matudluan. Only with an open mind nga ikaw matudluan sa kamatuoran. Kaya kung sirado imong panghuna-huna, dili ikaw matudluan. Ang magtutudlo sa kamatuoran, mao lamang ang Espiritu Santo nga Dios. Dili kining yaw-yaw o nagadala ni mensahe. Instrumento lang siya. Kasangkapan lang siya. He is just a mouthpiece. Ang matuod gyud nga magtutudlo sa kamatuoran mao ang balaang Espiritu Santo. So siya nagahulat lamang ni adtong adunay bukas nga pangunahuna, an open mind, o positibo ang ilang pagtagad niining mga butanga. Okay, sa wailangan atong sugdan. First of all, ablihi ang imong Biblia, the Book of Truth. Diha sa unang libro, Genesis, antuta sa Kapitulo 3. The Book of Genesis, chapter 3. Okay. Sa panapos nga bahin, yan ang maong kapitulo, kini nagkanayon sa in English. And the Lord God said, Behold, the man has become one of us, to know good and evil. And now, let's take forth his hand, and take also the tree of life, and eat, and live forever. Therefore the Lord God sent him forth from the Garden of Eden to till the ground from which he had taken. So he drove out the man, and he placed at the east of the Garden of Eden a cherubim and a flaming sword, which turned everyone to keep the way of the tree of life. Okay. Sa lain nga pagkasulti, gipapahawa, giigihan o inunta, gipugnan sa Dios ang tao, nga di na kini makaduol pa sa kahoy kinabuhi, the tree of life. Sanglit, kung mikaon pa ang tao sa maong kahoy kinabuhi, he would have lived forever. Mga kinabuhi unta siya, kini siya hangtod sa kahangturan, diha sa iyang mga sala. Nga wa na'y paglaom pa
nga maluwas. Ingon pananglit nga a man like Hitler, sama ni Hitler, came along ug mukaon kini siya sa maong kahoy sa kinabuhi ug magakinabuhi hangtod sa hangtod. Nan, anaon tay Hitler sud sa libuan nga mga katuigan ug many more Hitlers, dugang pa mga Hitler, ug kininaon niya sila ang magadumalas kalibutan. Busa ang Dios send mipada o kamatayon along ingon nga iyang paghukom as a judgment apan usab kini ka panalangin. Tungod kay ang matag henerasyon, every generation comes and dies. Aniya sila karon, unya mga wa, ug mataw na sabang bag-ong henerasyon. Ug ang tanang mga Hitler sa kalibutan, eventually, mga matay. And the Bible says, diya sa libro sa Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 2, there's a time to be born and a time to die. Diha usab sa Hebrehanon, Kapitulo 9, versikulo 27, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Apan, sabi nimo, sagad natong maalinggatan o mamatikdan, ingon nga magsasangyaw sa maing balita sa kaluwasan nga kasagarang mga tao di buot mo hisgot bahin sa kamatayon. Ngano man? Ngano maghahagyod? Sabi nimo, dinhi sa Amerika, here in the United States, ang mga 17 anyos, the 17-year-olds, by the time mag-edad na kini sila niya ng idara, magkakita na kini sila average of 15,000 murders nga ilang masaksihan, matanawan diya sa TV. Og mind you, there's a rise, bidagsang pagkakaroon of bestsellers on death karong panahon na. Ug nay uban nga nagatuo, they think of death ingon og period of life. Well, ang nabantog nga Sir Winston Churchill once said, na ako kining i-quote, the older you get, the more sleep you need. Finally, you sleep all the time. In life, there are many avenues, matud pa niya, but only to that all-embracing death, unquote. Now, mangutana ko nimo, are you prepared to die? Andam ka na pang mamatay? Huy, simba ko, roy mo ingon tingali ka. No, seriously, have you made any preparation at all for your death? Nakabay gihimong pagpangandam at all alang sa imo unyang kamatayon? O tingali, financially, naaka niya ng pagpangandam. But what about your spirit, your soul? Nga maora ba na that's going to live forever? Gihimuan ba na nimong pagtuon? Have you made a study of it? Oh, yes. That occupies a lot of your thinking, nahibaw ko. Abi good nimo. Pila mang gyud sa mga tao ang maokupado with that fact nga mamatay man gyud sila. Nay uban nga they go out and ingnon tag they live it up. Ug mudayon ug ingon ug ako gyung pahimuslan the last ounce of pleasure I can. Una pa moabot ng adlaw. Naapoy uban nga they do take it very seriously. Seryoso silang magunahuna bahin ini. O nangandam sa ilang mga kasing-kasing sa ilang na unyang pagpakigatubang sa Dios nga makagagahom. Dala ang ilang mga kasalanan o sa ilang mga kapakyasan dito sa adlaw sa paghukom kanila.
While di malalis that death is tragic, makasubo, makalilisang alang sa kadaghanan. Now, diha to usa ka pangulo sa usa ka kolehiyo dinhi sa Amerika. Og kini siya namatay. Ug ang iyang asawa miingon og abi nimo, wa gyud ko maka-realize hangtod ni higayuna sa pagka-pinal o the finality sa kamatayon. O kini sila ra ba taod-taod ng mga misyonero dito sa South Africa. Midugang pagyud kini siya sa pag-ingon og ang pagka-final ni ini mao nga di ko naman siya makita pag-usab hangtod mudangat nako sa eternidad. He will never come in. Dugang pa niya sama sa akong pagkakita kaniya adlaw-adlaw ug sa among taas-taas nga panahon sa among married life. Tinuod gyud ang kamatayon usa ka dako nga question mark, usa ka dakong pangutana. Yes, it's also true nga ang kamatayon arches in so much uncertainty. So mangutana ta sa itong kaugalingon og ngano man? Why? Kanunay tang makasaksi o mga batanon pa mga kababayinan, yun man mga young men cut down in the prime of life. Tingali sa kabata pa kayong laki o babae. Kung mangutana na po ka, ngano man yung kinahanglan man kining may tabo? Why does all this have to happen? Well, paminaw ra gud. Part of this is the terror and the fear of the unknown. Tinuod man pod nga na ay mga taong di buot nga dili makapangandam, they never like to be unprepared. Mabalakon kini sa labahin sa maabot, anxious about the future. Now, ang libro diha ni Amos, Kapitulo 4, versikulo 12, nagaingon kini og, prepare to meet the Lord your God. So, andam ka na ba? Are you prepared? Ug nahibaw ka ba pod unsaon nimo sa pagpangandam sa imong kaugalingon to meet death and judgment? Now, we don't want to talk more bahi kamatayon, but we want to solve sa pagkatinuod the reality sa kamatayon. Kaya pa man kung there are many of you diha nga nagsunod ning atong Bible study through the YouTube, ubos nining atong ministry nga di gustong maminaw paghisgot about death. Okay. So you don't want to listen to this particular topic, bahin kamatayon? Di gani ka gustong munahuna bahin na, okay? Busa today, we have a lot of cosmetics o facelifts o ang pagka-dipo-dipo sa uban sa pangita sa inyong medical fountain of youth and so on and so forth. But di tamad tos mga psychologists or to the sociologists o ngadto sa mga medical students kundi ngadto sa Biblia. Okay? Unsa may gisulti sa Biblia may tungod sa kamatayon? What does it say about that? Well, unas tanan. Ang Biblia nagaingon, ang kamatayon usa ka kaaway. It is an enemy. An enemy sa tao ug sa Dios. Si Apostol Pablo mitawag sa kamatayon, he calls death as an enemy. Nga atong mabasa kana diha sa 1 Corinto Kapitulo 15. The last enemy, ang katapusang kaaway that shall be destroyed is death. Alang sa Dios ang kamatayon usa ka kaaway. Tungod kay di man buot ang Dios nga mamatay ang tao. He never meant for man to die. Sabta ka na. When God created us, He meant for us to live forever. Apal diha may nahitabo. Ato magisupak ang iyang balaod. We broke His law. Misupil.
miribildi man tabato kaniya. Ug siya mingon kung imo ka ng buhaton, you're going to die. No. Naibaw man taga. Mutuman man gyud ang Dios sa iyang pulong. He had to keep His word. Neither sin nor pain nor disease nor death were part of God's original plan alang sa tao. Wa kini mga butanga maapil sa original nga plano sa Dios for man. Ang kamatayon mo ay suhol o silot sa sala when God said, "Thou shalt surely die." Ug ang paghukom, ikaw gikan sa abog ug ngadto sa abog, ikaw mo balik. From dust thou art, and unto dust thou shalt return. Kadto resulta, or that judgment came human sa pagrebeldes tao. Kasabot ka. So balikon ko sa pagpungutanan nimo. Are you prepared? Andam ka na ba? And then, secondly, ang balang kasulatan, nagatudlo ka nato nga this enemy, that is death, is going to be destroyed. 1 Corinthians 15:26. Thirdly, ang Biblia nagatudlo ka nato that this enemy nga maong kamatayon has already been defeated, napildi na, nabuntog na, naparot na. Si Pablo nagkanayon og, "O death, where is thy sting?" Sabi ni Visayan, "O kamatayon, hain ang imong la. O grave, where is thy victory?" Ang lubnganan, hain naman ang imong kadaugan. Nawa na ang la sa kamatayon. Nawa na ang kadaugan sa lubnganan. Kaya napildi na. Napildi naman, gidaog naman ang kamatayon. Karon, pinagis kamatayon og sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. Siya miingon og, "I'm that liveth and was dead, and I'm alive forevermore, and have the keys of hell and death." Una-una araw na. Ana kaniya ang mga yawi sa impyerno ug ang mga yawi sa kamatayon. Karon unsa man gyud ning defeated death? Pildiro na nga kamatayon. Unsa man ni? Okay, paminaw. Gipakisama o gipareho kini ni Pablo ug usa ka la o makahilo nga mananap. He likened it to a poisonous insect. Kansang la niini gitangtang o gikuha na. Siya miingon og, the sting of death is sin. Ang las kamatayon mong sala. Karon, buot kong muna-una ka bahin sa kamatayon sa katao who does not know Christ. Tao nga dili magtotoo. He is an unbeliever. You see, nagatudlo ka na to ang Biblia, nga na mo abot nga paghukom. There's going to be a judgment. Ang last judgment ni Michelangelo nga iyang drawing, giangkon, was considered sa kadaghanan to be man's greatest work of art. Human ka mamatay, after you die, you go diha-diha immediately sa pagkatubang paghukom. Kanang paghukuma is not going to decide kung luwas ka ba o dili luwas, whether you are saved or lost. Kining paghukuma, kining atong isgutan, is going to be to decide sa imong lugar dito sa impyerno. Sa inglit, ang imong desisyon sa pagdawat ba o pagsalikway sa kaluwasan is being made by you dinhi o karon man dining kinabuhi. Ug di ka makabasa sa Biblia and miss the references to hell. O I don't see unsaon man sa pagwali sa usa ka ministro or any clergyman without talking bahin ini. Tungkol kay daghan pagayo ang paghisgot sa balang kasulatan ini. Ug ang nagahisgot gyud labihan sa kadaghan bahin ini mo sa ang atong Ginoo Kristo.
ug way tao nga makatupong kaniya sa pagkadaghan sa paghisgot bahin niini. Now, paminaw. Sa diha nga atong Ginoong Jesucristo namatay dito sa krus, kadto sa kapaghukom. That was a judgment. Gihukman sa Dios nga Amahan si Kristo in your place. Ug si Jesus, being who He was, dinahay katakos to endure hell alang kanimo. Ug sa dihang mityabaw si Jesus sa pag-ingon og, Diyos ko, nga anong gibiyaan mo man ako. Niya nang makalilisang nga gutlo nga diin we cannot possibly fathom or to stand si Ginoong Jesucristo og ang iyang langit ng Amahan were separated, nabuwag. Ug niya nang mga gutlo gipasan ni Jesus ang kapinta sa impyerno, the pangs of hell. Ug iyang giantos ang tanan that man will ever be called upon to suffer. Iya katong gisagubang tanan. Gisagubang kadto niyang tanan gumikan kay iya kang gihigugma. Sabta kana higala. Og karon ang Dios nagaingon og dawata siya ug ang iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa krus. Tuuhi siya ingon nga Dios ug manluluwas apan kun imo siyang isalikway og you persist in listening sa tingog siyawa sa panulay nga si Satanas kinsa mo ingon kanimo na kapay daghang panahon o tingali mo ingon na siya kanimo di na tinuod o bisag unsay iyang ihonghong kanimo o kinahanglang mohimo kag pagpili. You have to make a choice between some things nga mga sayop sa imong kinabuhi o you have to make a choice with Christ. Unsa may imo karong pagpilion? What is your choice? If you want to make a choice ning mga gutlua at this very moment for Christ alang kang Ginoong Jesucristo, ang imo rang buhaton mao ang imong pagtuo kaniya. Isip imong personal nga Ginoo ug manluluwas kay sumani ning pipila ka mga teksto, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 4:12. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 2 Peter 3:9. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 14:6. We have been saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Ephesians 2:8 and 9. So, di man di katong gisaysay sa Biblia. Diha sa 2 Pedro 3:9. God is not willing. Dili siya buot nga naay malaglag o dili ang tanan unta maluwas. Mo kanay tinguha, that's God's desire. That's God's will. Mo kanang iyang kabubuton. He had that desire so much that it took His only Son to die on the cross for you. Dili kabubuton og tuyo sa Dios nga ikaw mamatay, dili. It's not God's will and purpose for you to die. Iyang paminaw, iyang tinguha, iyang tuyo, iyang kabubuton og plano nga ikaw maluwas. Kung naa kay kapilian, you have a choice. Karon, what about sa mga magtotoo? What happens to them? Well, daghantag ikasulti bahin ini, daghang kaagyod. Alang ka na itong mga magtotoo. Gitawag tag in Christ, diha ni Kristo. Nga nagkahulugan kini o kita mga Kristohanon, mga luwas, saved
mga anak na sa Dios, mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, ug daghan pang uban. Nahibaw na kita mga magtotoo kung unsa ang langit, ang mga pagmaya ug kalipay didto, ang mga excitements, the thrill, ug ato unya nga paghugyaw alang kining tanan kanatong nadugtong diha ni Ginoong Hesukristo. Ug paminaw, diha kang Kristo wa nay paghukom. The judgment is past. The storm is over. The hell is past. Kung nakailaw bituo ka na ni Kristo, there is no more judgment for you, my fellow believer. Ang Biblia nagsulti og there is therefore now no judgment to them who are in Christ Jesus. Na, mo nagiingon diha sa Roma 8:1. Paminaw. There is no hell for you, believer. Wa na impyerno alang kanimo igsuong magtotoo. Wala na. Baga kinabuhi ka na in eternity uban kang Ginoong Hesukristo. Usab, kauban ta ang tanan nga mga balaan with all the saints of all the ages. Pinaagi sa kamatayon na Ginoong Hesukristo, iyang giguba, iyang gipusgay, iyang gibungkag ang kamatayon. Kanatong anaan na diha kang Kristo, di na nato ilhon ang kamatayon as the king of terrors. Si Pablo nagaingon, na ako'y tinguha nga mobiya to be with Christ, which is far better sa akong pag-uban na ni Kristo nga labaw pa kabintaha. Siya midugang pas pag-ingon, sa akong pag-uban na diha kang Kristo kana mas bintaha pa kaysa pagkinabuhi dinhi o karon. Buot ko nang muuban kaniya, matud pa ni Apostol Pablo. No nga no maka, why? Tungod ba kay he worked so hard for Christ? O tungod ba kay labihan niya sa pag-antos? No. Dili ka na ang hinungdan. Andam na kini si Pablo, muuban kang Jesus, tungod kay long ago he met the Lord Jesus Christ. Iyang kahibalag sa Ginoong Hesukristo dito sa daan sa Damascus. Hinumdum ka. Ug dinhi siya gisinati. Dinha siya gisinati niya ba? He had an experience with the Lord Jesus Christ. Mituo siya ni Kristo. Ug didto niya tungtungora iyang nakaplagan. He had found the fulfillment, the peace, ang kalinaw, and the joy, ang kalipay. Iyang nakaplagan ang kahulugan o katuyuan, the meaning and purpose of his life, na itong iyang nasinati nga encounter with Christ. Paminaw, you can have the same experience diha ni Ginoong Hesukristo. Samtang nagapaminaw kanining mao nga mensahe right at this very moment. Ninig yung mga gutlua na nagadungog kanini. This very moment, you can make a step ngadto kang Kristo. And be very sure. Kung wa ka kaybaw, ug di ka siguro, you are not certain, then be sure. Now, ang pagkabuntog sa kamatayon is the final achievement sa itong gitawag o Christianity o Kristyanismo. Ang pagkamatay sa lawas, physical death, usa lang kini ka pagbalhin o sa in English a transition gikan sa pagkinabuhi dinhi sa yuta uban kang Kristo ngadto sa kinabuhing dayon eternal life dito sa langit uban na kang Ginoong Kristo. Sama ba kini sa paglusot sa kaputahan, going through a door, ini kamatay nimo. Mubiya ka sa usa ka lawak, you leave one room, ug musud kag laing dako-dakong lawak, another bigger room nga mas maayo ug mas nindot. O kining mao nga transition o pagbalhin nga gitawag tag kamatayon na base kini on the fact that nabanhaw si Jesus gikan sa mga minatay.
Sanglit na sayod man kita nga si Kristo being raised from the dead will never die again. Ang kamatayon wa na'y dominion over him at pa sa diha sa Roma 6. For as in Adam all die, so also in Christ shall all be made alive. Paminaw. Kung ikaw sa ka magtotoo kang Kristo, di ka mamatay nga mag-inusara. Naibaw ka ba niya na? You are not going to die alone. The late great evangelist of our time, Evangelist Billy Graham, misuwat ko sa libro on angels bayan sa mga manulunda. Diya sa maong libro, miingon siya nga, na gitawag og death angel. O kanang mao nga anghel o manulunda. Mga manay, law mga binisaya, manulunda. Anghel ba? Welcome, moabot diya sa Kristohanong namatay. O will take him by the hand and will lead him or her ngadto sa presensya ni Ginoong Kristo. Sabi nimo, it's a wonderful thing to die, ingon nga magtotoo as a believer. Nagasaksi ako, I have seen believers die. O nagasaksi po ko akong mga higala who did not know Christ, meaning unbelievers who died. Tell you, dako kayong diferensya. There's a vast difference in the way they die. Dako yun, nga kalahian. Ay mga tao nga, nagtinga o himalatyon o talk about the music na ilang nadungog. May hisgot sila ilang nakita si Pulano o si kinsang ilang mga kailang patay na. Si Jesus nagaingon og, he who believes on me shall never die. Nagatuo ka ba niya? Iya ka ng pangutan-o ni ning mga gutlua. Iya kang gipangutana. Sa pag-ingon sa atong Ginoo, you shall never die if you believe on me. Kini nagpasabot nga, you will never die spiritually. Abi mo unsa, ang usa ka atheist, ibaw ka mag-unsay atheist, tao ning dili mo tuog Dios. Why Dios? Ang usa ka atheist only sees a hopeless end to life. Ang panahon sa Kristohanon sees an endless hope. Kita ni mo diferensya? Kung balikon, ang usa ka atheist only sees a hopeless end to life. Ang panahon sa Kristohanon sees an endless hope. Wa na'y katapusan nga paglaom. Kita mulantaw. We look beyond our present sorrow ngadto sa kadaugan ni Kristo. Blessed are the dead who die in the Lord. Apan si Ginoong Kristo nagada og usa ka dayon na nga kagawasan. He brings a permanent freedom ngadto sa magtotoo from evil who dies diha kang Kristo. Apan tingali way tinguha niini kadtong mga tao nga wa makaila kang Kristo. They may prefer to go on living diha sa ilang mga kasalanan. You see, doon na lang kay hamubo ngayong panahon. So live it up. Mao na giingon nila. You see, as we get older, samtang magkatiguang kita, kaya may nagkabata na to, nobody's getting younger. All of us are getting old and old. Life indeed is pressing in nganhi ka na to. Busa pahimusli lang yun ang tanan nga kahigayunan karon. While buhi ka pa. Mo na'y filosofiya sa kadaghanan. Give all you can of it now. Gani, mo na'y filosofiya sa kalibutan. Basta, you don't have that long. Di ka naman madugay po kay you will be in eternity. Upaminaw, kung unsa may desisyon nga imong pagahimuon while you are hearing this message, mo kanay magadeterminar where you will be.
sabta ka na pagayo. So do you know Christ? Nakaila ka ba kaniya? Kaya binimo, nagagamit ang Biblia sa pulong depart, pagbiya. Nagatudlo ka na to ang balang kasulatan nga mga citizens, mga lungsuranon kita sa duha ka kalibutan karon. I'm a citizen of the United States. Apan citizen po ko sa langit. Kinimabasa ta diha sa Pilipos 3:20 which says nga ang tanang mga magtutuo ni Kristo mga citizen sa langit. Filipos 3:20. So I'm a citizen of another world nga mao ang langit. Og that's where I am going. Og I will be there. It won't be too many months or years sa dili pa akong wadto niya ng lapita. May makatang-an sa atong kinabuhi. Ano sa takuhaan sa Diyos. Now, the vast majority sa akong kinabuhi, nakakinabuhi ko na. Nakinabuhi ko na. My record has already been made. Di man po ko magdugay pa. Ana ay karaan nga English prayer nga nagkanayon og Lord, grant that my last hour may be my finest hour. Kung sige pamulong ni Apostol Pablo, siya miingon og, I have fought a good fight. I have finished the race. I've kept the faith. Now, di na yung sa evangelical minister in the last century nga, nagsulti. I hope when I come to die, I shall not have to say, I wish I have loved Christ more. Pusa niining higayuna, may I once again ask you, andam ka na ba? Ready to make certain that when you face death, sa diyang tubangon na nimo ang kamatayon, you be sure, amuadto ka sa langit, human ka mamatay. Unsaon nimo to make yourself ready? It's as simple as believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Nasa Juan 3:16, Juan 3:36, Juan 14:6, Segundo Pedro 3:9, mga buhat 4:12, Episo 2:8-9, Mateo 7:13-14, Hebreano 9:27, ug uban pang uban. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong mga pulong, ang imong mensahe nga among nadungog. Salamat o Diyos, hinaot nga kini maghagit ka namo nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi, nga kami mo himo sa labing bilihong desisyon sa among kinabuhi, nga maong pagtuo sa imong bugtong anak nga among maduluwas. Kay kini man di ay ang paagi nga kami makauban kanimo hangtod sa kangturan, ug wa nay uban pang mga paagi. Kay ang imong paagi mao man ang hingpit, the perfect way of salvation. Salamat o Diyos niining tanan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.